Gibutyag sa kapulisan sa Rion Jess nga wala nakigkoordinar kanila ang grupo nila presidential candidate Calyodi sa panagtapok niini sa Quezon, Bukidnon kung asa upat ang nasamdan human kini gipabuthan apan gipang himakak kini ni Calyodi. Ani ang report ni James Paulo Yang. Gipalapda na sa Bukidnon Police Provincial Office ang ilang investigasyon sa pagsuta sa mga responsable dihang gipabuthan ang panagtapok kauban si presidential candidate Calyodi de Guzman ug mga mag-uuma nga miyembro sa Manobo Pulangiyon Tribe sa Barangay Butong, Quezon, Bukidnon. Sa maong hitabo, upat ang samdan nga nailhang sila Carita del Socorro, Dato Didlusan Arroyo, Robert Dibatian ug Hernani Abela kinsa anaa na sa maayong kahimtang sa ospital. Naaman sila gisulti kung kinsa ang ingon sila na nagpabuto. So we have to ensure na we'll put it in writing and lantaw na to sir kung unsay maging result sa investigation. As to the alleged na kanang presence sa mga gwardiya sa paligid, so the directive was makipag-coordinate sa tag-iya atong farm. Gibarugan sab sa Police Regional Office 10 nga wala matud pay koordinasyon ang grupo sa mga mag-uuma ngadto sa kapulisan atol sa ilang panagtapok butang nga gihimakak ni presidential aspirant Calyodi de Guzman. Dili sab kuno siya ang target sa maong pagpamusil o pagpanghadlok lamang kini. Hindi totoo yun. Kasi a day before, nagkausap-usap sila at kasama yung AFP, kasama yung yung National Commission of Indigenous People, NCIP, kasama. At nag-provide nga sila ng security ng AFP, pero hindi pala uso dito sa Mindanao ang negotiation. Hindi uso ang warning shot. Record sa amo will tell you na walay coordination, no. So maong yesterday I'm saying is that I cannot give an answer or confirm na nagconduct siya og meeting dito, one of a mode of campaigning because wala man gud kana sa amo ang buhatan. Wala sila nag-coordinate. Sa karon, nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa maong insidente ug miagahat sab sila sa mga biktima sa maong pagpanghasi nga makig-alayon sa Quezon Municipal Police Station aron sa pagpasaka og formal nga reklamo. Misulod ang mga lumad sa lugar aron okupahon ang ilahang gireclaim nga ancestral domain nga mokabat sa kapin 900 hectares. Tuig 2018, na-expire na ang Forest Land Grazing Management Agreement nga gi-issue sa Department of Environment and Natural Resources sa lugar. Ikondena ni Acting Presidential Spokesperson o Communication Secretary Martin Andana sa usa ka press statement ang nahitabo ug nanawagan sa mga lokal na otoridad nga magpahigayon og investigasyon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.